Mga unta pa nga, mga amiga, mga amigo. Na ako'y, ano, chicken burger. Ketchup lang gamay akong ibutang. Natay fries, pero di na ni mahurot guys. Kaya diba? Chicken. Naibisita no bago lang ng huli. Alas 11 na karon. Mga unta ninyo, ilistahin ko kay grabe akong hinugasay karong adlaw. Abi na ko walay bisita kay ugma sugod ang trabaho. Kay Domingo na ugma. Karon naabot ang bisita mga bayot no mga unta. Ako'y kay di ko masa magkape kay grabe akong kape karon. Katulo na kabaso. Katulo na kakape. So karon mag-cha-cha sa ta. Mga unta ninyo mga gwapo, mga gwapa. Uga. Naipe ato. Hilig ba mo Indomie guys? Ako dili ko hilig Indomie. Pero maibog lang ko pag naay magluto. Sa anak ni madam. Madam ang tagit. Kaya humot manggol siya. Kaya agaw sila. Tawag ko gabi ni madam. Punitingog. Kaya alas 11 pasado. Nandaka mo sa gabi. Pag abutin na nanawag. O tingog. Bahala mo dyan. Ako madam. Ito sa kadlaw. Gitagaan ako. 40 real. Okay. Mapapalit kong Indomie. Wala niya gidawat. Siya lang daw maghatag. So, gina-expect na ko. Kauna ko. Gina-expect na ko na. Isa lang kapak yung ihatag. Isa lang kain ano ba? 2, 4, 5. 5. Ang sulod. Tapos, ana siya. Siya lang daw maghatag. Karoon, abot sila ng lakaw sila ganina. Abot sila. Tawag ko niya, busy kay ko des taas. Kinalimbi ko kwarto na anak niya. Na mga kagamitan ako lang isa ka kay humanan. Hangak-hangak pag ko gitawag ko niya. Hata-ala. Nya sa dihang gitunol niya sa kuha ang Indomie. Isa ka karton. Five, 10, 15, 40 pieces. Daghan kayo. 40 dekabo. Pero ako dili og mga noodles sa Pinas. Masang sa Japan dili kay ko tigkaw mga noodles. Maibog lang ko pag magluto, makasimot ko. Karon paghatag niya sa ako. Ano ko magkuha lang ko 1 pack, ano siya dili. Ihat dalon do sa akong kwarto. Ano ko thank you madam, 1 year supply niya. Maabtan to siguro ni isa ka tuig kay di ba to kay ikaw lang eh. Ano sa lang ko mo. Kanang tilaw-tilaw ba, ibog-ibog. Naku naisipan na ang iyang kanton pagtaputang pasayan ano ba nagwapo po na karon kay taglamig na wala ketchup gamay lang ko na dala ketchup.
Bila-bilangkad ng day ko. Bagay kadili po buslot atay. Kahilig ba ako magpambalay buslot. Na ako mga sanin na dili kay nako pagawasanan. Kada lang gamito na ako matuli-puli hangtod madaot na. Mga unta. Ugma guys, dahan kay kipuson. Gikan sa first floor hangtod diri sa third floor. Kaya na. Kaya pi ato mga bayot. Kining mga OFW ang kinabuhi. Ang imong swerte, lain. Ang akong swerte, lain po. No? Lain yung tal swerte. Sa itong mga employer. Yeah. And ending, mabagot-bot biya ta kay wala tayo tigom. Ila sa ito padala, para magkatigom ta. Ako guys, kasahod ako. So yung agad pabiling ko, anak, 500 riyal. Yung pagkasunod, wala na. Yung katong yung aging bulan, nang bilin ko 100 riyal na ko gipalit mga personal bang. Pero libre magud ko dire sa uban. Ana lang gusto na ko paliton gani. Mga brand na sa pasana sabon. Na irasyon sabon dire pero Lifebuoy. Gusto man ako lain di. Papalit ko. Mo tong Sinsilio, ipapalit yun ako Indomie. Ang dawaton sa akong malam. Salamat na lang po ito. Yan po ko'y kwarta. Kamay. Lain din ang kwarta din mo. Lain ang dagway. Laing dagway. Laan sa Japan, singin ang kadagko. Yan. Lain. Size ilang kwarta din. Di pa sa Pinas ba nga one size ang ganit na. Kabantay jud ko. Ang 5 real lahi. Mas gamay. Ang 10 real dako-dako. Ang 500 real lapad-lapad na dako-dako. Ang Pilipinas, one size lang. Ang marka lang yung managlahi. Hindi ka bala ka guys kaya. Ang kaya. Baho pa ka. Mura na akong kinakos sa kwarta, no? Dili man pud maayo nga magtago ta kwarta diri. Gapo na ipadala sa Pinas, dito na tig-umon. Ay dere. Lisod. Pwede ta magbuhatag storya. Ma-implant. Maplantahan ta. Saan naman yun? Mura man ta si Nini Robledo ang istorya. Na joke ko, ba? Makabugo bito ng permanent na raglaan din, no? Yung mananaw dito permanent mabalita para ma-update ta. Makabugo jud ba? Makabantay na jud ko. Ya, makabugo niya. Munang di pa jud ka mag-atiman sa mga galing mo na pangit pa jud kaday. Pasaan nga, wali alagi ang dagwar niyo.
Wala na yung mga kuskus balong mo sa damo. Sa una, bago matulog. Karon wala na. Basta mauna na. Limpyo ka kasi wasik-wasik kong zundoks. Pak. Nangyayon guys na ang dagoy sa tao mausab. Pero, ang imong binuhata na maayo, magpabilin. Grabe, gininumay o kuan eh. Ti, eh. Kapunta tong Indomie guys na pula na. Di man halang guys. Di halang. Di halang. Papadyo'y sili ron. Katong murag demonyo nga sili ba nagamay kayo. Gawa sa panuhot lagi. Kadungog basta kong utot. Lamig na dali guys. Tugnaw na. Pero makaya pa man. Anay kay matulog man. Para dili mo sakot ang mga joint pa. Kay kanang sa kakapoy na to. Basta ni tuo. Ano yung pinakabunog no? Ano yung pinakabunog na parte sa trabaho adlaw-adlaw. Patay price oh. Naunda. Guys, di natin na makonsumo na pamigpila ka bulan ng Indomie. Kay kung mukhaon ako sa isa kasama nagkaduha. Duga jud kayo harot. Lami ni mo kanton. Tangag pasayan, mga lamas, mga gulay-gulay ba. Malamig na nila. Grabe ka mo to. Nya magkinutukan na tanin nyo. Daghan ko naisip ganina is itapik na to pero karon nawala naman oy. Yeah, kaya mga friends din nato sa GC ba. Ang ubag ng gula na mag-live na sila kay di sila free of wifi. Nya busy kayong live ba. Pero ako guys ka mali asan GC appeal man ko guys. Usay pang-replyan ako usay di pod. Kay kapod kayo usay mabakrid no. Usay bugal-bugalon man ko pero karon seryoso kay ko. Delikado tayo seryoso na ta. So, happy ang Pasko. Sana nandyan ako. Di ta mag-imot-imot ang nalay kayo. Kabalo nga ano. Nakamantag dali. Ampo lang tanap. May itong lapas. Nasunod na Pasko, di pa mabuta ka uli. Sunod pa. Uli ata. Di lagid ko mo rin nyo. Never. Okay man good dali. Murag okay man pero di lang jud ko mo rin nyo. Kay mauli jud ko after 2 years. This is tomorrow na. Di na makaya guys. Sa chicken. Lamig ba siya na chicken? Kanang halang. So, finish na ko kaon. Salamat, kigibanan ko ninyo.
Lisod yung wati kastorya na atong kauli mo na atong kastorya ba. Labi na kayo mo simba guys no, pero natag dito sa ilang kalugaran. Kauntag Indomie ani. Indomie ang konsumo ani for 2 years ha. So, kaway-kaway dyan sa mga mahilig og Indomie. Hatag ko ni sa inyo ha. Kay akong gipangayo, mapulo lang, dili yun kini daw tanan. Kay iyang mga anak na apod budget tayo na dito sila mga kwarto. Wa man ko kita gud. Basta magluto sila kay maibog man jud ko. Mo to, pag-isipan jud ako ba na mapapalit jud ko Indomie. Pero katong hala kung gusto guys. Wala lang pag ko nakaingon gud. Kaya dali lang magluto siyang istorya na ako. Nya na safety ato ang kwarta. Nya namoy bitaka inani. Oh, kini nga si Lupin, gikan pa ning Pilipinas. Kanang pangalan ni siya face mask. Wala na akong kwarta guys. Luwi ako. Wala na akong kwarta ha. Wala na akong ikapangambog. Na wonder how lang ko sa ilang kwarta kayo. Dili pantay ang kada ko. Sa Japan po dinani nga kwarta kay Sinyen. Inani kada ko Sinyen. 10,000 yen. Na I know 1,000 yen ang Sinyen. So dere inani na sa atong gamit ato ang gunitan importante nakapadala ta. Na nalipay sa tuwa kada bulan padala ta. Bayad sa SA, sa pag-ibig, uban pa. Tapos may na lang ilang mga kabit maka-apil sa kwarta nato na ipadala. Di ba? Okay. Dili na to tagaan na to ang kuan. Mangayo man sa anak. Di. Wala ta kabalo kung asa pa dulong ato mga kwarta. Basta yung technique na to ani ipasave na to ning uban. Mao ni para dere. Pag dili mo sunod ay nagpadali. Paningot ko guys. Daghang salamat guys. Pa-click naman ng subscribe dyan para tama-tama ba paabot og 2 years daghan ako na himong video. Kay mausab yan ato ang dagway. Mausab yan atong dagway. Madala na ako tan-awan after 10 years. Uy, mao dali akong dagway no. Bahalag dili kay ko daghang subscriber basta makabuhat kog daghan og video. Kanang buhatag video nga nakipag-istorya ta ba sa tuang camera dre. Good night no kay plaster ta. Muna akong kwarto kay gubot pa sa lukot ni. Na, di ba? Parang squatter lang guys. Kaway-kaway dyan. Ako ang abaya. No, dahan kog unlan dre. Kag unlan. Thank you very much mga people of the Philippines versus world of Canada.